Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano yan na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, pit sa 16 na kini sa bulan sa Hunyo. Uy, kumusta naman din taon si Miss Lani? Dugay-dugay na kung wala na makadungog og kana bitaw. Wala na bitaw ko ba makahisgot sa pangalan ni Miss Lani. Kumusta naman ka Miss Lan? Dugay-dugay may kauban na ni Miss Lan ang isa. Na ako na-anchor man ko sa una sa WC. Sa Badilyo may galaw. So wala pa pagwala gyud ni Romy bitaw nang nalimot ko sa pangalan Lagarde na to. And then ako minapuli mi ni kuan ni anhing kuan kanang ang taga-Tanhay, no, si nalimot ko mahigala, no, pero na-angkor jud ko na news anchor ko sa kuan kining Bandilyo, no, labi na katong naasay na ko sa kining Sibulan mo na to, no. Unya ang nahitabo mga higala kaila kay ko ini nila panahon pa nila ni Lani Infante, no, ni kining daghan ni sila si Ray Gaitera, no, buhi pa to si Candido Manigsaka, daghan pa kay itong mga higala, no. Sa mana nga kanto ta magre-reminiscing bitaw sa mga higala sa atong mga experiences ba. Nalalo, padayon ta mga higala, atong topic karon balik-balikan gihapon nato ang Calling Mary Our Mother. Okay, no? Calling Mary Our Mother signifies spiritual motherhood based on the belief that Christ gave her to all believers as a spiritual guide and intercessor. It implies a deep relational connection, offering believers a model of faith, comfort in prayer, and heavenly advocate. No? So, ari kita mahigala na ining. It implies a deep relational connection, offering believers a model of faith. No? Sa ato pa, making our Mama Mary our mother of faith, unya comfort in prayer, and heavenly advocate. No? Sa ato pa, kini si Mama Mary, modelo gini sa atong pagtuo kay kadaghan kaayo sa kanang mga gikuan bitaw kadaghan kaayo nga sa kadaghan kaayo sa mga titulo sa atong mahal nga birhen usa na ana mao nga modelo siya sa atong pagtuo, no, kay kuan man ni siya spiritual intercessor nga mangita pun lag nga mo kuan siya kanato murabag mo advice no mahantag siya kanato og advice pinaagi sa iyahang mga pulong nga ato nga basa sa Biblia ug mo speak pud siya on our behalf, no. Sa to pa mamahimo usab siya nga mediator alang kanato kay nahitabo man na sa panahon sa kanabitaw kasal sa Kana nahimong mediator ang atong mahal nga birhen ngadto kang Kristo, no, ngadto sa iyang anak at bitaw nahurot ang bino niya wala na bino unya si Mama Mary miduol kang Kristo ug niingon anak wala na lagi sila bino nitubang para bagid si Kristo nga kining kanang gitawag og babayi ayaw akong tuloy sa akong buhaton, pero si Mama Mary nagmapailubon nagpakita siya sa iyahang dakong pagtuo kang Kristo nga dili jud na mo balibad kung adunay mangayo kaniya og palabang, no. Murabag nahimo isang model of faith mo na ginaingon nga model of faith ngadto kang Kristo kay nibalibad na bayag aksyon si Kristo, gibalibaran na bayag gyud siya unya niingon pagud si atong Ginoong Jesucristo nga ayaw akong tudloi sa akong buhaton, pero dako gihapon kayo ang pagtuo sa atong mahal nga birhen nga ang atong Ginoong Jesucristo dili gyud mo salikway sa iyang anak. Muna nga niingon siya
niingon siya sa mga in charge bitaw sa kumbira nga buhata ra gyud kung unsay iyang isulti. So muna no, buhata ra gyud mo to nga niingon si Kristo nga nahala pagkuha mo og dagko kayong 20 nga kanang lima man siguro to ka kining dagko bitaw kayo nga tadyaw no unya nagpahala pagkuha mong tubig and then gihimo kini nga bino ni Kristo. Sa to pa gipakita sa atong mahal nga birhen sa dihang giingnan siya nga ayaw akong tudloi kung unsay akong buhaton, pero gipakita gyud sa mahal nga birhen ang iyang dako kayong pagtuo nga dili gyud mahitabo nga isalikway ni Kristo ang iyahang gitawag nato paghangyo ug ingo man usab ang kalisdanan sa mga tao, no? Gani unsabay nahitabo gyud ang milagro, ang tubig na himong bino. Muna diha no? Nga si Mama Mary gyud, si Mama Mary is the model of our faith. Unsa nga klase na faith? Kana bang dako gyud kayong pagsaling nga dili gyud ta isalikway ni Kristo. Bisan tunood siguro kung doon ay mga panahon nga warag feeling nato gisalikway ta kay kuan man good daan mo gud tay ginaingon nga thy will be done. No nga sa ato pa ang kabubuton sa Dios sa Ginoo mao gyud matuman. No naaman ta nang pagtulunan na pod nga kung doon na kitay mangayo kung doon na kitay pangayoon gikan sa Dios, ang Dios mo'y magbuot no kung ihatag ba niya o dili. Kay kung mamugos gyud ta kung sa atong gipangayo mao gyud gihatag, sama ra nga ang atong kabubuton mao nay tumanon. Diba mo kumabaron no? O baron no kanang naa kay pangayoon sa Ginoo unya orag dili mo madawat unya no do na kinailan ana no nga nibalihin ni siya laing relihiyon. Ang iya hapong gikontrahan mao si Mama Mary. Kay niingon siya sa una Katoliko man ko, sige man ko pangayo anang mahal nga bi anang inyohang Maria. Wa man gyud natuman no sa ato pa murag ang iyang pagbuot may matuman no kay ngano man ni balibad si Mama Mary ni hangyo sa iyang anak pero do naman lagi giingon nga ang imong pagbuot mo ay matuman o sa ato pa kabubuton sa Dios nga dili ihatag kaniya ang iyang gipangayo nya si Mama Mary ni igo ra gyud si Mama Mary nga nihangyo pero ingon nga tumanon gyud ni Kristo dili ang iyang pagbuot gyapon may matuman. So ang iyang gihimo karon atong akong kaila nga nibalihin naman siya sa laing relihiyon dili na gyud sa muila kang Mama Mary nga iya kinahan. Muna siya consequence din ha nga imo nang gisalikway sa Mama Mary. Inahan na siya ni Kristo pero ingon niya ako po na siyang inahan di ko tuwa na. Murag ingon ba na ba kay ngano man daghang kayong gipangayo nako nga wala niya nga nang akong ginangayo ko siya mga pagampo wala ko niya iampo dili ni ampo si Mama Mary walay so, para nako ha walay giampo si walay nangayog pangampo gikan ni Mama Mary ngayang gibalibaran pero ang pagbuot gihapon ni Kristo mo ay matuman ang mapagbuot gihapon sa langit tong amahan mo ay matuman kay decision man nga dili yun na dili lagi dili kana bitong dili ihatag ang iyahang gipangayo o duwa tay magbuot wala tay mahimo ana kay kung mamugos gyud ka mura bag ang imong pagbuot na mao'y matuman. Okay, klaro? Sa ato pa si Mama Mary is a model of our faith, comfort in our prayer. Nga sa ato pa sa ato mga pagampo doon na tay dakong pagsaling ato yung kapaminawon gyud ni Kristo. Pero paminawon ra mo desisyon pa na si Kristo kung ihatag ba o dili. Di ba no? Gipaminaw man ka pero basin ba og dili maayo para nimo o baka gisulayan kan lang unya mamahimo po si Mama Mary nga heavenly advocate no gani sa ato ang pagtulunan nga Katoliko nahimo siya nga ikaduha nga Eva no kay si Eva mao man ang inahan sa katawhan no kay siya man gyud mo pinaunang babae pero si Mama Mary mao pinaka bag-o nga Eva, the new Eve. Pasabot nga ang tanan nga na kana bitaw na tao diha kang Kristo, to all who are born in Christ, iya gyud siyang inahan. Siya gyud ang bag-o nga Eva. So again,
alang ni adtong mga kulang kay pagtuo sa mahal nga birhen tungod kay mao kini mao kana ay kuan ra gyud kanang pasay unsa bang gani inyohang pananaw sa atong mahal nga mga sa atong Ginoo sa atong mahal nga birhen dili lamang nato pud in taon kuan idibdib pagayo kay si Mama Mary igo ra gyud na siya sa pagampo pero ingon nga ato pud gyud siyang pugson bisag miingon ang iyang anak nga kanang dili usa kay mo niyo so tando ra sad. Okay no? Abi no doon ako nalimtan mga higala. Doon ako nalimtan ug usa na ni ana mao ang CBCP News. Kabalo mo mga higala nga dito karon sa Amerika adunay 5 ka mga na Pilipino nga pari nga nahimo nga mga obispo. No sila mao si Bishop Anthony Celino nga nahimo karong obispo sa Diocese of El Paso, Texas. O si Bishop Oscar Soles nga nahimo karon nga obispo sa Salt Lake City. O aduna po mga auxiliary bishop sama pananglit ni auxiliary bishop Efren Esmilia sa Diocese of Philadelphia, sa auxiliary bishop Andres Ligot sa kining mao gihapon no sa kining Philadelphia gihapon o si Archbishop Auxiliary Bishop Rinaldo Bersabal sa Diocese of Sacramento. So we should be proud of this mga higala no nga bisan taon kung ingon datani-ani pero doon na po in taon kita yung mga balaan nga mga obispo nga atoa karon sa Amerika magnangalaga dito. No? Ako na kantong Amerika mga higala pero dali kay doga pila ra ka bulan. Unya, balita gikan sa Vatican, may Christian be builders of unity in a divided world. No, mao kini ang mahimong mensahe usab sa atong mao kini ang nahimong mensahe usab sa ato nga talahurong Santo Papa sa iyahang pagbisita dito sa Barcelona, Spain. Matud pa niya, mamahimo unta ang mga Kristiyanos nga magtutukod og kahiusahan diha sa nagkabahin-bahin nga kalibutan. Murag no may Christians be builders of unity in a divided world. Mamahimo unta ang mga Kristiyanos nga maoy magtutukod og kahiusa diha sa nagkabahin-bahin nga kalibutan. Mo din paningkamutan nato no nga labi na diri sa atoa mga higala nga perting bahina labi na gayud sa Senado no no pag katubitang gahapon itong sa usang kuan ang sa usang Biyernes no sa diha nga nagdiskurso si kuan BBM ang iyang giina karon nga kinabitang pro tempore no no Senate pro tempore nga sa ato pa na murabag vice president sa kining Senado mao si kining Chin Gatchalian no ay nga na niya na so ako wala man ko kayo aning di man ko kayo mohigot og politika mahigala kay pero deep inside naadyo ko po kuya ko ang mga political leanings pero isip usa ka announcer sa radyo well dili ta mo influensyahan no pero kung pangutanon ko personal agad po kuya ko ang mga baruganan nga political kana bang sana baruganan isip political no na po ko'y political standpoint no mo baron kanang leanings political pero sa ako na dili kay kung musulti gud ko mahigala sa ako apod nga kuan mura man hinuog gi-influensyahan ta mo nga mo man kang padre ka mao po inyo ha dili na lahi kita no mo man problema namong mga pare nga kami kung sa akong pagkapari, doon nagyo ko'y leanings sa personal ako. Pero ingon nga ako nang influensyahan ako isip ko raparoko, isip usa ka announcer, adili ko. Ano man kay doon naman po mo ikaw galingong katungod pagdesisyon kung unsa po inyo. Ayan no? Okay, klaro ba? No, padayon ta mga higala, ari kita sa unsa ganito usa nga lalimtan nako, Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon June 13 nalimot dili June 13
June 16 mao si Saint John Francis Regis. Ayan, no? Saint John Francis Regis, no? Confessor of the Jesuits. May kini siya, no? Muni o ang yahag yung pinagkatrabaho ani maugyod ang kisya mo tigpakumpisal sa mga Jesuita, no? Unya matud pa niya, true virtue or Christian perfection consists not on great shining actions, but reside in the heart and appear in the usual train of common and religious duties performed with fidelity and fervor. Ayan, no? Nasa ato pa, ang kuan gini ay, ang tinud-anay gyud nga, kanang, ang tinud-anay nga maayong nga, ang pinaka, matod pa, no? Ang pinaka, kanang balaanon, no? Ang tinuod, ang pinakatinuod nga mayong bertud sa usa ka Kristiyanos. Dili katong iyahang mga extraordinary kayo nga mga actions. Pero anaa din ha, maka naagyod diha nahimutang sa iyahang kasing-kasing nga makita pinaagi sa iyahang mga mayong binuhatan, pinaagi sa iyahang mga buhat, sa iyang mga mayong buhat nga iyahang gihimo sa tumang pagtuo o kamadasigon, no? Perform, no, common and religious duties perform with fidelity and fervor. Ano mo kanay mga gipangtudlo ni Saint Francis Xavier, Saint John Francis Regis. Nindot siya din, no? Nga niingon siya nga kanang mga maayong hiyas nga anaa ka nato, dili anang mga dagko kay natong mga deeds, pero anaa din ha sa kinasing-kasing natong pagbuhat sa atong tagsa-tagsa ka mga katungdanan nga atong gihimo sa tumang pagtuo ug kamadasigon. Panalitan ikaw usa ka kasakristan, no, ang imong ang pinakamaayong hiyas nga anaa kanimo mao ang imuhang paghimo pagtuman sa imong buluhaton diha sa tumang, diha sa dakong pagtuo ug pangalagan. Klaro? Bueno, din hira usa ta kay bueno may higala, no, padayon na gihapon kita sa atuwa nga pagpangalagan. Ako ra gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, banamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadon nato ang karinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon, good noon, Pilipinas.